higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan, kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Mahigugmaon og dalangpanan makagagahom og maluluyon namo nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Sa gihapon Ginoo kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Diin ikaw among hangyoon nga magapanalangin ka ni ini nga programa sa kahanginan. Panalangini kini nga estasyon nga unta mahimo kini Ginoo nga instrumento o kasangkapan sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Itugot mo unta Ginoong Dios nga ang mga nagapaminaw malamdagan sa balaang Espiritu Santo, diin sila imong pagakabigon nga makaduol sa pagpangalaga diha kanimo. Salamat nga magatubag ug maghatag ka sa among mga pag-ampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, maayong hapon kaninyo Brother John. Ang inyong programa maugyoy kanunay maglanog-lanog diri sa among panimalay ug sa amo nga silingan. Akong i-greet si Raimundo Canite og si Anita Canite og si Pilisardo Mongaya og si Bibi Espiritu nga kanunay nagsunod sa pagpaminaw sa inyuhang programa. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, salamat po, no? Okay, napatay basahon. Ang amo ragyod nga ikaingon nga unta kini nga programa makapadayon ragyod ni sa unahan aron nga daghan pa nga mga tawo nga mahayagan. Bisan man tuod, dili tanan ang naminaw, medyo nagpansin pero sa sulod nila ila gyud na nga gidamdam ang ilang nadungog ug nabati dinhin ini nga programa. Okay, salamat, no? Well, last text nga akong basahon. Okay. Aduna lamay pangutana man ni, so dili lang usa tanani kay kuan man kanana naman tay gipasaligan nga pangutana nga tubagon. Well, mga higala, sa dili pa magaiban si Brother Libby og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Isaw nga imong malili diha ang ato ang monitor aron atong mahibaluan kung diining lugar o dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Isaw. Okay, salamat Brother John og maayong gabi kanyang tanan mga kaigsunan og mga kiglan, mga suking tigpaminaw natong programa sa kanginan Jesus is our hope. Sa bisan asa man kamo karon nga dapit nga nagsunod og nagsubaybay nining itong programa, welcome kamong tanan mga kaigsunan og mga kiglan. Nini karong ginahimo nato nga live broadcast do na natay na-receive nga mga mensahe gikan sa nagalain-lain nato nga mga viewers. Niya si Sister Rose Uchia. Ang iyang mensahe, mayong gabi diha mga brad. Niapod si Sister Nuna Hani Monterdi Punay. Mayong gabi ninyo anak Kuya June, Kuya Livy ug Brother Isaw. Ingon man sa listeners and viewers aning programa, salamat sa pagbasa and God bless.
Niapod si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Ang yaminsay mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Brother Isaw, kay Libby ug sa mga kaigsunan tigpaminawan ning programa ug sa mga nag-view karon. God bless sa tanan. Niapod si Sister Chel Notario Junior Aragon. Niapod si Brother Bob Rituya. Mayong gabi ninyo Dong John ug Dong Libby. Diami karon sa Antipolo, Tuburan. May gabi nyo niya dong, Bob. Niapod si Sister MG Stoy, mayong gabi sa inyong tulo diha sa radio ug sa tanan na minaw. God bless. Niapod si kini ang Sister Gay Marie Kalapunan, ang iyang Kalapuan. Ang iyang minsay, good evening Badisaw kay Libby ug Sir June. Mayong pagpaminaw ni Neil John Bersiro ug sa tanan silingan niya, mayong pagpaminaw diha sa Libho, Tabogon, Purok, Little Hills, watching from Saudi Arabia. More power and God bless aning program. Niapod si Brother Rufino Morino, niapod si Brother Bob Ritoya, mayong gabi pod ni Brother Isa ug sa tanang nagtan-aw sa maong program. Onya, mayong gabi din sa atong mga listeners nila ni Sister Rosalyn Lynn is Laurente, no? Dinha sa kini ang dinha sa Lite. Mayngon sab nila ni Sister Linda Punay Ariglado og ni Sister Inday Gamay Ariglado, Sister Naida Punay Gabitero, Sister Elizabeth Espira og ni Sister Lita Salgarino. Mayong gabi ninyo dinha mga kaigsunan og mga kiglaan. Nya salamat sa inyong pagsunod og pagsubaybay nining ato nga programa. Nya mayong gabi sab nila sa Salarda family og ni Salarda family og sa mga Gonzales family og ni Luloy Ibgas, no? Mayong gabi ninyo dinha tanan mga kaigsunan. Nya ato sabay nga pasalamatan ang ato nga igsoon nga naghatag sa info ni Brother John Michael Cinco. Siya mo'y naka-communicate ni Sister Rosalyn Lynn dito ani sa kinianggikan sa kiniang Kabintan Church, no? Sa Liti. Salamat sa inyong pagpaminaw mga igsoon. Nya maayong gabi day ni Brother John Michael Cinco dinaw uban sa iyang pinalangga nga asawa. Nya dinhi sa ato nga Picos Monitor mga kaigsunan, ato sab nakita nga nakig-uban kanato nga ato mga kaigalan ug mga kaigsunan niya sila si Brother Eljon Tonyakaw, niapod si Sister Elsie Pitugo, niapod si Sister Belinda Luhira Tirana, niapod si Sister Jofel Brunyola dito Miralles, niapod si Ma'am Narciti Pilayo Idoloverio, niapod si Brother John Lubitanya, Brother Ronaldo Vivragat, Brother Sherwin Orsal, Sister Caroline Marikit Galyares, niapod si Jibney Jeris Malati, Brother Moises Alex Lavan, niapod si Sister Elpidia Coro, niapod si Sister Regine Condrilyon. Sa pagkakaroon mga kaigsunan, mapaniyatong nakita o nga nagsunod o nagsubaybay sa ato nga programa. Nya ato pasalamatan ang ato nga mga 20 shares nining Loved Cast, no? Salamat sa inyong bahin mga kaigsunan, pakig-participate nining ato nga programa nga aron mas daghan pang mga tao nga makapamati og makalantaw nining ato nga programa. Wala lang sa pagpaday sa programa, ang panahon ako ibalik ang Brother John dito. Brother John? Okay, daghang salamat Brother Isaw, Brother Libby, naaba kay basahon. Okay, adto ta mga higala sa paghatag og pansin ni ining pangutana ni Koan ni Brother isa gamay lang, gamay ato ning nakuha na tandog magod ato ning okay, kanini ang ato ning basahon ning ato ning tubagon karon ang pangutana ni Brando Larioso. Okay, Brother Brando Larioso, salamat nalipay kay mi diri sa imong kuan, sa imong
gipadala diri nga text nga mo'y atong tagaan og pagtagad karong gabihuna, no? Brother Brando Larioso, no? Brother Brando Larioso, may gabi uban sa imong makaubanan ron diha. Okay, ato ning basahon. Okay, lain-lain man gyud ta sir og mga dalan nga gisubay. Pero sa Roman Catholic doon na nagigi dala sa langit og unya doon na po'y na impierno. Sa inyo wala pa may naadto og langit ug wala pa'y na impierno. Pero sa Roman Catholic naanay naadto sa langit nga gidala sumala sa Mateo Kapitulo 25 versikulo 34. Okay, daghang kaing salamat Brother Brando Larios, no, sa imo diri nga gikuan, imo diri nga padala nga ingnon talang pangutana o text. Unya sa sunod gani Brother Brando Larios, muhangyo ko sa imo akong ibalik ha. Kung magtuon ta sa Biblia, kinahanglan wider, deeper, and broader. Importante gyud na. Pero kinahanglan nga magtuon ta sa kanang gitawag hermeneutics study. Kay kung naa ka diha magbase, malikayan nimo ang pag-conclude sa imong kaugalingon nga teorya o pagpanabot. Unya, ang importante gyud nga kung nagamit man tag mga teksto sa Biblia, nahibaw ta og unsay proper application diin atong masabtan og unsay contextual study. Kay kung dili ka kahibaw og unsay buo sa context, natural nga matagaan nimo og imong kaugalingong nga konklusyon. Sama karon sa Mateo 25:34 imo manang gisabot nga duna nagyoy mga Katoliko nga naadto sa langit ug unya duna na pud ang mga dautan naadtog impierno. Unya miingon ka sa inyo wala pa may naadto og langit ug wala pa poy impierno. So mo ni Brother Brando. Ang tinuod pagasulti Brother Brando, wala mi mag-ingon nga wala pay naadto og langit. Sa makadagang higayon atong gidiscuss nga sa mga nangamatay na wala pay naadto og langit sahi sa inyong pagtuo nga inyong pamisahan aron gyud nga malangit. Kay ang mga nangamatay wala pa man na maadto og langit, naa pa na sa ilang mga lubnganan. Pamatiira gyud ang Juan 5:28 ug 29. Nagsulti sa Juan 5:28-29, ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga naa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog ug ang nanagbuhat og maayo managpanggula ngadto sa kinabuhi ug ang nanagbuhat og mangilad managpanggula ngadto sa pagkahinukman sa silot. So nagpasabot nga ang matarong og dautan naa pa kana diha sa ilang lubnganan nagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Karon sigon sa imong panghudahuna og pagsabot maong ningon ko kinahanglan nga masayod ka og unsay contextual, i-apply gina nimo ang contextual study proper akan ng hermeneutic study ug unsa man gyud ang kanang gipasabot ana. Karon kining gihisgutan dinhing Mateo 25:34 mingkang sigurado gyud ni Katoliko gyud ni walay gimensyon nga mga relihiyon mahitungod niini ug kining mga bahina wa nimo ni masabti kay diri ra man ka ning hatag og atensyon sa 34. Pero kung imo gid ni siyang tan-awon og unsay context gid niini, kini siya nagpasabot ni sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Wa man ni nagpasabot nga ang mga Katoliko may tuwa na Dios langit. Ako lang ning basahon nga imong gikuan imuhang dala diri gipadala diri nga kuan Brother Brando Larios dinhi sa
Mateo kapitulo 24 versikulo 30 Mateo 24 o Mateo 24 versikulo 25 31 ha, kini siya ang 25:34 mo ni imong gisulti niya ha. Og ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo, umari kamo o mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Tanawa, imo ning gitagaan sa imong kaugalingong konklusyon. Kana bang magbasa ka unya, kana bang word nga therefore, sa ato pa busa, o imong gihuna-huna nga katoliko ni ang giingon nga umari kamo mga dinaig sa akong haman, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana sukad pas pagkatukod sa kalibutan. Munay imong huna-huna, munay imong pagsabot nga sa katoliko na. Unya imong gisgutan ang 41 nga ang mga dotan adto na sa impierno, unya kamo wa pamumutuog may impierno. Kinya unya ang hari magaingon diha sa iyang wala, pahawa kanako gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa og sa iyang mga manulunda. Mao ni ang usa sa mga sipiat, Brother Brando Larios, nganuman kay sa inyong doktrina nga ang yawa tuan na ron sa impierno, uban ang iyang mga kaubanan nya dunay nay mga dautan nga tuas impierno. Dili man na, Brother Larios, kanana ang Brando mao'y gipasabot. Balikon ko, kinahanglan nga atong tun-an og unsay kontekst sa atong ginabasa. Kini siyang puntuha ang paghulagway niini sa pagbalik ni Kristo. Ingon ini pamatii ang Mateo 25 usa ta moabot sa 34 o 41. Ang gihisgutan dinhi sumala sa Mateo kapitulo 25 versikulo 31 ingon nini ang gisulti. Og inig-abot na sa anak sa tao diha sa iyang himaya og sa tanang mga manulunda, uban kaniya siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Ang gihisgutan dinhi, ang context dinhi diri 34 apiling 31, naghulagway ni sa pagbalik ni Ginoong Hesus ni ining kalibutana, nga sa iyang pagbalik dili siya mag-inusara kundili uban ang mga manulunda sa langit kang Kristo og siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Then sa iyang pagbalik, tanawa kontekstual gini, imo gini ko sa context ani Brother Brando Larios niya sa 32 nagingon. Og sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran og iyang paggalainon ang usa gikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. So buot ipasabot ni ining panahona sa pagbalik ni Kristo ang tanang katawhan dinis kalibutan, iya ang pundoko na ang tanang kanasuran sa kalibutan, pagalainon ang usa gikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Buot ipasabot duha lang ka grupo, duha ka pundok, matarong og dautan. So why relihiyon dinhi nga gihisgutan? Tandaan mo kana, Brother Larios, nagingon dinhi sa 33, og ang mga karniro iyang pagapinigon sa iyang tuo, apan ang mga kanding anha sa iyang wala. Kanusan ni siya mahitabo sa diha nga si Kristo mobalik na niining kalibutan na. Pundukon lang ang tao sa duha, mabahin ang duha sa duha, karniro og kanding naa sa tuo og sa wala. Buot pasabot matarong lang og dautan. Unya, kung imong tan-aw din mo ning imong gipadala nga bersikulo sa 34, og ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo, umari kamo o mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitaganak alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Kanus-an ni mahitabo ang pag-imbitar sa hari nga mao si Kristo
nga umari kamo panundan nyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pas pagkatukod sa kalibutan kanus ani metabo sa panahon nga mubalik na si Kristo. So imong gitagaan sa imong kaugalingong konklusyon nga tuwa na ginalangit sa inyo didto kay gipasaka naman sa gingharian, pero kini siya gihulagway lang ni. Ang context ani naghulagway sa pagbalik ni Kristo nga ang mga matarong karniro diha siyang tuo moingon siya, umari kamo mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian. Kanus aman kini mahitabo panahon nga mobalik na si Kristo. Wa pa ni sa pagkakaron nganuman, wa pa maning balik si Kristo, kay ang gusto ni Kristo iwali ang maing balita sa tibuok nga kalibutan. Wala pa'y imbitasyon karon nga manulod na ang tao dito sa gingharian sa langit kay ginawali pang maing balita ug wala pa pud mo balik si Kristo. ug kining imong gipadala diring bersikulo naghulagway ni siya sa ikaduha pagbalik na ni Kristo. Mao bitaw na nga atong tun-an gyud og unsay proper application, proper study, hermeneutic study, og unya atong tun-an og unsay kanang gitawag og contextual study. So dili pa ni panahon nga maingon tuan na ang mga matarong sa langit nya ingong ihisgutan nimo Katoliko unya kay ang mga dautan adto na sa impierno, but ipasabot dinhi nga dunay na impierno ron. Kung atong basahon ni 41 nagingon, unya ang hari magaingon kanila diha sa iyang wala. Kanang word nga unya imo nang masabtan unya ba sa pagbalik na ni Kristo. Maing hari magaingon kanila diha siyang wala, pahawa kanako kamong mga mamumuhat ang mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa og sa iyang mga manlulunda. Kana pulong nga gitagana ang kalayong walay pagkatapos sa yawa og sa iyang manlulunda, maapil dinhi ang mga dautan. Kanus man ni mahitabo ni ining panahona sa panahon nga mobalik na si Kristo. So kining bahina, Brother Brando Larios, dili ni ingon nga kamo naanay na langit sa inyo ha. Kay ang buot nimong ipasabot nga mag-ulhos-ulhos mo og adto, oy dili na mahitabo. Ang Mateo 24:34 nga 25:34 nga umari kamo panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kay sukad pas pagkatukod sa kalibutan, katumanan magyud ni sa gipasabot pod sa Juan 14:1 ngadto 3, ingon si Kristo, ayaw kamo kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios og sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan duna didtoy daghang mga puloy-anan. Kung dili pa magaingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam og lunaalang kaninyo, nga kun makaadto na gani ako og makaadam og lunaalang kaninyo, muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga kung diin gani ako ato ausab kamo. So kanus aman ni mahitabo nga ang maong puloy-anan gigisulti ni Kristo mapuy-an sa mga matarong sa panahon siyang pagbalik. Sumutong gisgutan sa bersikulo nga imong gihatag nga nag-ingon ang hari di siyang tuo, umari kamo panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Kanus ama panunod ang gingharian sa panahon nga mobalik si Kristo. Ang kalabasan manggod sa imong pagsabot, Brother Brando, nga mura ba og mag-ulhos-ulhos pag-adtog langit, dili na mo'y gipasabot nga naman tingob na, dili kay batch-batch ang pag-adto dito, dili na kay sa pagbalik ni Kristo hinumduman nato nga dunay pagadadon sa langit, duna po'y ibilin. Tanawa sa Mateo sa nonang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16 ug 17 gihisgutan man nga matud pa nga kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios, ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo
muuna sa pagpamangon. Tanawa, sa pagbalik ni Kristo, tandaan nato nga ang mga nangamatay mamangon, diin gikan diha sa ilang lubnganan. Unya, sa pagbalik ni Kristo, dili pod ang tanang tao patay kung dili buhay. O pamatii ang nahunang Tesalonica 4:17 nagingon, og kita nga mga buhi pa nga mahabilin. Nga naman, dili manggod tanang tao patay pagbalik ni Kristo na ay buhay. Muning gisgutan og kita nga mga buhi pa nga mahabilin pagasakgaon ngadto sa mga panganod uban kanila. Ha? Mangining uban kanila ni adtubang mga nangamatay nga gibanhaw sa puwangon sa mga panganod. Lahi man ang inyong hunahuna god pag-adtog langit, layo ra gid kaayo na. Ha? Sa puwangon sa mga panganod sa pagsugat sa Ginoo diha sa kanginan ug sa ingon niya na magapakig-uban na kita sa tanang panahon. Ang Ginoo dili man mutunob ni ninyo taas iyang pag-anhi, sugaton ra, tagbuon ra ibabaw sa mga panganod, mao nga sa puwangon sa mga panganod ang mga matarong. Unya ang hisgutan sa pinadayag 11:12 nagingon, unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila sa kakamungari ug ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Kanus ani mahitabo kung imong basahon sa Tesalonica 4:17 panahon sa pagbalik ni Kristo, Brother Brando Larios. Karon sa imong gihisgutan nga mura ba og sureball ka na gyud nga kamo ang malangit. Unya kinsa man tong naimpierno ambot ipasabot nga wa masakop sa inyong pundok, dili man na mo'y gipasabot, Brother Brando. Tandaan nato ha. Unsa may mga palatandaan. Tandaan atong bantayan gyud. Unsa may mga palatandaan, mga ilhanan sa taras o kinaiya o binuhatan sa mga pundok o sa mga tao nga dili makaadto og langit. Ha? Niaw, di ba imong gisgutan mga daotan? Yes, tinuod na. O niya atong basahon o. Sa Korinto kapitulo 6, 9 ug 10 nagingon, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Timan-i nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Unya gingon dinhi, kinsa maning mga dili matarong nga dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw kamo pagpalimbong, walay mga makihilawason. Kini siya kung sa termino pa sa English, fornication, makihilawason. Nga naman og atong basahon ang kananaang imbibis, maing balita, Biblia, kining nakighilawas sa dili sa kaminyoon. Mag-ismiring hoy ba, lalaki babae, nga dili bana og asawa. Naay lalaki, makig-ismiring hoy, naay bana, pero ang iyang gipakig-ismiring hoyan, dili niya bana. Naapoy mga banang nakig-ismiringhoy pero ang iyang gika-ismiringhoyan dili niya asawa. Muning gisgutan din nga fornication, mga makihilawason. Unya nag-ingon din o mga tigsimba o mga Diyos-Diyos. Ang gisulti sa atong gibasa, mga daotan. Kini di ay pundok o mga tao nga mga kinini ang nagsimbag mga Diyos-Diyos, matud pas Biblia, mga daotan o mga mananapaw o mag-unay sa masig kalalakig, masig kababay. Unya dinyo o mga kawatan. Unya tanawa ra gud ng inyong pundok diha. Ug unsay mahitabo na napuno na malagay ng prisuhan anang mga kasuha. Unya o mga dalo, mga palahubog. Bitanawa kuno og asa maninimo makita kining gisgutan dinhing mga kawatan, mga palahubog. Asa man nimo makita nga pundok, di ba naa sa inyo ha? Brother Brando, dili na kumusulti nga magpaligoy-ligoy pa, kinahanglan nga harap-harapan na, kay gamay na lang gyud ang panahon, Brother Brando. Ito na ang tamang pagkakataon kung sa Tagalog pa, na malaman ninyo ang buong katotohanan, Brother Brando. Unya dingo di nagsimbag mga Diyos-Diyos, asa man na makita nimo? Ang gisgutan dinhi na mga palahubog o lalaki o babae, bana o asawa, mga anak o ginikanan,
Bisan pa ang mga babay, dukusog na kairon manginom, bisan pag mga bagong tubo, mga dalaga. Kapilag yun ko mahitabo nga giikuan ko sa sinugdanan paging pagkabati na gos termino, giingnan ko nga tagay ta kuya. Nalain ang akong hunahuna kay naas akong nabati magod nga nagtagay sa ilahang kalipay kana bang buhaton sa lalaki o babae. Kuya, tagay ta kuya. Natingala ko nakaingon ko sa hunahuna pagkaanugon ining bataa kamaayog dagway, kamaayog hitsura, kaayog barog, unya yano-yanuhon raman ang lalaki ong magtagay ta. Kaya ang akong paghunahuna sa tagay, tuwa na sa pag-ismiringhoy. Termino di ay na kay ang kuan sa mga lalaki inom ang gyud, pero ang babae termino tagay. Sa gisgutan ni mga palahubog, mga tigpasipala, mga tulisan. Diin maggud ni makita ning pagkapalahubog, pagkatulisan, unya magkawatan, nagsimbag mga Dios-Dios, ang gisgutan dinhi nga matud pa dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Klaro na, Brother Brando, nga dili gid ay makasulod sa gingharian sa Dios, matud pa mga dautan, mga palahubog, tigsimba og mga Dios-Dios. Brother Brando, gitagaan ta sa Ginoo og pangutok. Unya ang pangutok nga nato, ang atong utok gibutang diris ibabaw aron mo govern, aron mooy mulantaw ba, apan dili man hinuon ka panglantaw ang utok nganuman kay nagsunod naman sa mga pagtulunan nga dili na iyas Ginoo. Unya niya pa nga klaro, nga dili makasulod sa gingharian sa langit. Ganina gisgutan mga dautan dinhi sa kanini ang Galacia kapitulo 5 pamatiin ni Brother Brando parang imong makuan ni uban sa tanang mga naminaron. Sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 19 ingon niini, ug dayag kayo ang mga buhat sa unod nga mao kini: pakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Dios-Dios. Unya asa man ninimo makit-eh ng pagsimbag mga Dios-Dios o larawan? Dili ba diha ra sa inyong simbahan? Pagsimbag mga Dios-Dios, unya panglamat. Kining panglamat makita ni Munis Karnabal, nga ang tao lualuahon, pisa-pisahon, o diin man po na, asa man na nasakop, di ba diha sa inyong pundok? Unya mga dinumtanay, na magkita mga atraso kay nagdumot, magpatay dayon. Mga pakigbingkil, pangabubho, kapungot, iaihay, sinupakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog. Makita gyuning mga bahina diha sa inyuhang pundok ning paghubog-hubog. Bastilan, bisag kadlaw, di mo wag oras, basta ganahan mo inom. Nya, paghubog-hubog, unya unsa pagidinhi ang gisgutan dinhi niya hudya bahakhak og ang mga butang nga maingon-ingon niini, pasidan-an ko kamo sama sa ako ng pagpasidaan kaninyo kaniadto. Ang mga nagabuhat sa maong mga butang dili magapanunod sa gingharian sa Dios. Malinaw ang gisulti Brother Bandolarios nga unta makapamalandong ka asang bahina. Pero mahitungod na og impyerno, anha na siya sa pagbalik ni Kristo, ang pagdala sa gingharian sa langit sa pagbalik na po ni Kristo. Kining Mateo 25:34 nga imong gikuha, wa lang nimo matun-i ang context mahitungod niini kay naghulagway ni sa pagbalik ni Kristo. Busa Brother Brando Larios, unta ang Dios magapakamaayo nimo uban sa tanang mga naminaw. Well, si Brother Isaw maghatag og dugang nga pagpasabot og pagpatin-aw niining mga bahina. Brother Isaw. Okay, salamat Brother John, og sa dili pa ta mohatag og dugang pagpasabot sa pangutana karon. Ato sani nga basahon ang mga mensahe nga napuno dinhiya sa atong live broadcast. Nias Brother Binzon Lagariza, ang iyang mensahe mayong gabi Brother John ug Brother Libby og sa inyong tanan diha, og mayong pagpaminaw sa tanang naminaw sa inyong programa og sa taga-Anislagan. God bless, watching from Ormoc City. Ay naanada ka Brother Binson sa Ormoc, so maayong gabi inyong tanan sa Ormoc. Niapod si Brother or Sister Plenos Jackbill, mayong gabi ninyo diha Sir John, Sir Libby, Dongisaw, Nana Julieta na adiri sa Himinsulan, Kamutis.
Mangumusta sad ko nila Madam Bilin Hista o Juday Abalye. Salamat sa pagbasa. Okay, salamat kang Nanay Jolita Tagalog nga naana der sa Kamotes Nasuroy kanus. na po di ay. Ha? Nasuroy na po sa Nigeria. Nasuroy na po. Sayod ko na nga gimingaw gyud kaayo na sa imo ron ang taga Kamansilis Church sila Sister Bilin ug subang makigsunan kay usa magiga sa dili mawala sa ilang pananaw silang mata panahon sa pagsimba. God bless you, Nay. Niya po si Brother Moises Alex Lavan. Mayong gabi ninyo mga igsuon og sa tanang naminaw og nagtan-aw sa programa sa Mayong Balita. Shout out ko sa mga kaigsunan sa Moalboales Day Church. Niya po si Sister LP Jacuro. Mayong gabi ninyong tulo mga brad. Og mayo pong gabi sa tanang nakig-uban sa maong programa. Og ang Dios nagauban kanunay kanatong tanan. Niya po si Brother Winifredo Sarsaliho, mayong gabi ninyo tulo Brad, John, Brad Libby o Brad Isaw, nanood na sab ko sa live from Cavite. Okay, Brad Winifredo, salamat maayong gabi ini mo diha sa Cavite, Manila. Niapod si Sister Lynn of Korea, mayong gabi kaninyo Kuya John o Kuya Libby, Brad Isaw, amping kanunay, God bless. Niapod si Brother Moises Alex Lavan, wa pa man nibalik si Kristo, giun sa manimo pagkasayod Brad Brando nga naanay mga Romano Katoliko nga tuwa na sa langit. Sakto gina Brother Moises. Well, mga kaigsunan, ato day nga i-shout out sila ni Louis Jade Pipito ug ni Nas Monchadora no dinha sa Maya. Mayong gabi ninyo. Well, mga kaigsunan, mohatag ta og dugang pagpasabot sa pangutana nga gipadangat dinhiya sa ato nga programa. Kabahin nining punto lagi nga mabasa dinhiya sa Mateo dinhiya sa balasaon sa kini ang gipadangat sa ato nga texter nga makita dinhiya mga kaigsunan sa balasaon sa kini ang Mateo 24 25 na sa iyang punto na nalagigid ko na yung mga Katoliko nga nakaadto na og langit sa ingonana nga senaryo og sitwasyon. Mga kaigsunan og mga kaiglan ingonani. Hatagin inyong pagtagad kining butanga kaganihan nasugdan ni Brother John onya ato pagyud nga mas palapdan. Ang mga Roman Catholic Church nagbantay kini og adlawng Domingo. Og bantay gyud ninyo butanga mga kaigsunan. Kung inyong lantawon og basahon ang Biblia, Isaias kapitulo 66 bersikulo 22 ug 23, didtoa sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, mga kaigsunan ug mga kiglan, ang mga katawhan sa Dios magpadayon sa pagsunod ug pagbantay sa adlaw nga igpapahulay nga maong adlawng ikapito. Kung imong lantawon og Sion, ang mga Roman Catholic Church, mga Sunday keeper. Unya ang gisgutan, ang mga lumulupyo sa bagong langit o bagong yuta, mga kaigsunan o mga kiglan, mga Sabbath keeper. Karon giunsa man paghuna-huna sa tao nga nagbasa sa Biblia, mga kaigsunan o mga kiglan, nga tuanay nakaadto sa langit. Nga kung imong basahon ang Biblia, mga kaigsunan o mga kiglan, walay si bisan kinsa nga tao nga makaadto sa langit gawas kung tinaagi kang Kristo. Pasabot niya na nga kung wala si Kristo, walay tao nga makaadto sa langit. Kay si Kristo mao ang magadalas iyang katawhan paingon sa langit. Kung imong basahon mga kaigsunan o mga kiglan, Juan 14:6, si Kristo misulti, ako ang kamaturan, ang dalan ug ang kinabuhi. Walay si bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kung tinaagi kanako. So kung imong lantawon og susiyon, lig-on kayo og konkreto ni nga ebidensya nga kung imong paladman pagsabot mga kaigsunan og mga kiglaan, walay bisan kinsa nga tao nga makaadto sa langit mga kaigalaan og mga kaigsunan kun dili pinaagi kang Kristo. Ang pangutana karon mga higala og mga kaigsunan, si Kristo sukad sa iyang pagkayab didtoa sa langit, mibalik ba dinhiya sa kalibutan aron nagdala og tao nga miyembro sa Roman Catholic Church? Wala. Kay diha sa pagsaka ni Kristo sa langit,
Kung imong basahon ang buhat kapitulo 1 bersikulo 10 o 11, ang buhat mga kaigsunan, kung ato ning basahon, dinhiya basta balasahon sa buhat mga kaigsunan, ingon ani ang atong makita nga gisgutan dinhiya nga dunay mga tao nga nakasaksi sa pagsaka ni Kristo paingon sa langit. Kanang gisgutan din sa buhat kapitulo 1 bersikulo 10 mga kaigsunan o bersikulo 11 nga si Kristo mikayab paingon sa langit. Ang statement wala maghatag mga kaigsunan og dugang nga detalye nga sa pagsaka ni Kristo duna sa gidala, kundili ang nasulat si Kristo mikayab sa langit sinapwang sa panganod mga kaigsunan og mga kiglan. Karon to sa pag-adto ni Kristo sa langit siya raman usa. Now, si kinsa may naggiya niya ng inyong gihuna-huna nga duna nay katoliko nga ningadto og langit mga kaigsunan og mga kiglan. Kining gisgutan sa Mateo 25 bersikulo 34, dili ni ingon mga kaigsunan og mga kiglan nga nahitabo na, kundili mahitabo pa lang. Nganuman, kay ang unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16 mga kaigsunan og mga kiglan, ang gisgutan mao mga higala og mga igsoon, si Kristo moanhi sa kalibutan aron sa pagkuha sa tanan niyang mga katawan, aron sa pagbanhaw sa mga minatay nga naa sa lubnganan. Tapos kini iyang mabanhaw ang mga minatay nga nasa lubnganan, matagan sa ganti nga maong kinabuhi nga walay katapusan, uban mga kaigsunan sa kini ang mga tao nga buhi nga maabtan ni Kristo nga mahatagan usab sa kinabuhi nga walay katapusan, pagadad-on kini ni Kristo paingon sa gingharian sa langit. Karon ang pangutana mga igala ug mga kaigsunan mao kini. Kinsa may nagdala ni anang giingon ninyo nga duna nay katoliko nga tuas sa langit, nga wala pa man si Kristo makabalik dinhiya sa kalibutan aron sa pagkuha sa iyahang mga katawhan. Mga kaigalan ug mga kaigsunan ato nga timan-an, diha sa pagtuon o pagbasa sa balaan nga kasulatan, gikinahanglan ato nga palapdan, palawman mga igala ug mga igsoon og patasan ang pagtuon aron dili masalaag ang atong paghunahuna og pagpanabot bahin sa nasulat diha sa balaan nga kasulatan. Subliyon ko, wala pa'y tao nga nakaadto sa langit mga kaigsunan kay wala pa mobalik si Kristo dinhiya sa kalibutan. Alas paghatag dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon na akong ihatag kang Brother Libby Claves. Okay, dugang salamat Brother Isaw. Salamat po kaayo sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga talumanon. Naghisgot siya iyang gigamitan og verse sa Mateo 25:34. Matod pa niya, iyang gipasabot nga doon na siya sa to, doon na katoliko nga miadto sa langit, tuanas langit. So, kini nga verse mga higala, kung imong tan-awon dinhi, ang title lang dinhi sa 31, kay mo man ni kinatibukan ni 31 ngadto sa nahan. Aniya, ang title ni ani nga context, pagahukman ang kanasuran. Naghisgot ni sa adlaw sa paghukom. Akong sugod basa sa 31. Og inig-abot na sa anak sa tao diha siyang himaya. Og ang tanang mga manulunda uban kaniya, siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Og sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran. Og iyang pagalainon ang usa gikan sa usa, maingon sa magbalantay sa hayop nga magalain sa karniro gikan sa kanding. So kini nga senaryo, naghisgot kini mahitungod sa adlaw sa paghukom, mulingkod was Kristo diya siyang himaya, mahimo ni siya maghukom karon kay naglingkod siya sa trono sa grasya man karon. Makaluoy na siya mo'y naglingkod sa trono sa grasya, pero sa iyang pagbalik magalingkod siya diya sa trono sa himaya nga magahukom siya sa tibuok naong sayuta. O niya ato nabasa, tibuok mga kanasuran, tanang kanasuran, tapoko niya og lainon
ang mga matarong gikan sa daotan, samas paglain sa karnero gikan sa mga kambing. So gipasabot ni nga duruhara kabahin ang tao sa adlaw sa paghukom sa Ginoo. Kining karnero nag-refer ni adtong mga tao nga musunod sa kaubuton sa Ginoo. Mutuman kaniya. Kay matod pa sa atong mabasa sa Juan 10:27, ang akong mga karnero nagapatalinghog sa akong tingog. Ako nakaila kanila, kay sila magasunod man kanako. Sumao ni ang mga karnero higala. Nagsimbolo ang mga mata, ang karnero, gigamit nga simbolo sa mga matarong. Ang mga dautan, gamit ang simbolo nga maong kanding, mga higala. Duhalang kabahin ang tao sa adas pagbalik sa Ginoo. Naghisgot na siya pagbalik. O niya, nag-ingon ang 23, og ang mga karnero, iyang pagapinigon siyang too. Apan ang mga kanding, anak siyang wala. Maniging 34. Og ang hari, magaingon kanila, diha sa iyang too. O marika mo, o mga dinaig sa akong amahan, panunda ninyo ang ginharian nga gitagana alang kaninyo sukad pas pagkatukod sa kalibutan. Wagin magminsan din nga saros paghukom sa Ginoo. Wa magyon ato nabasa nga ari na mo mga Roman Catholic Church. Panunda ninyo ang ginharian nga gitagana alang kaninyo. Wa. So maingon pa nga Roman Catholic Church mausay madalas alas pahukom. Wa gyapon gimension this Biblia, wa nagsulti ang Biblia. Wa sa niya nagsulti nga gidanas sa Dios ngadto sa ginharian ang kadtong mga Roman Catholic Church. Wala. So pangutana, kay wa may gimension dinhi. Unsa man kahaning mga tawhana? Kanang mga tao nga dalhon ngadto sa ginharian. Agdahon nga panunda ninyo ang ginharian nga giandam alang kaninyo. O nag-inom ba sa ng 35? Kay naghiskot dinhi nga naghiskot po ni sunahan nga mahitungod po sa mga kanding kung imong tanawon hantod sa 37 nga kalaglagan po ang gitagana alang kanila. So karon anitas mga karnero nga gipasabot dinhi panundod ang general sila nga tuwa magsultihan nga kanang karnero Roman Catholic Church na kay ang karnero musunod nagpatalinghog sa Ginoo og musunod sa tingog sa Ginoo. Pangutana, unsa may sugo sa Ginoo nga angay sundo nato? Kaya ingon na ba si Jesus mismo nga mao'y mulingkod siyang trono sa himaya sa Dios paghukom? Nag-ingon si Jesus sa Mateo 7:21, dili ang tanan magatawag kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sa langit, kundili kadto lamang na nagtuman sa kaubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Si Kristo higala nga mao'y mulingkod sa himaya, nga mao'y magalain sa karnero gikan sa makanding. Nagsulti siya kay ang dahalos ang tanan nga mga Kristohanon nagtawag og Ginoo, bisan pag dili Christian nagtawag og Dios, wala lang nga Dios lang gitawag. Ingon si Ginoo, dili ang tanan nagtawag og Ginoo. Ginoo pasudlon sa ginharian sa langit. Kung dili kadto lang nagtuman. Higala ang pasudlon di ay sa ginharian sa langit, ang kadtong nagtuman. Maunay dalhon sa iyang pagbalik, mahigala atong tanawon. Unsay gisulti po di Kristo yun? Dinhi sa Lucas 18. Lucas 18 o niya sa The Living Bible nato basahon. Luke chapter 18 o niya verse 18 and 20. Paminawa ako basahon ha? Sa The Living Bible. Iyon din nga matod pa sa mabasa, once a Jewish religious leader asked him this question, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" Usa sa
pangulo sa relihiyosong pangulo nangutana kang ginisos nga matod pa maayong magtutudlo unsa may angay nakong buhaton aron makasulod ako sa ginharian sa langit. Muna'y pangutana. Unsay buhaton parang makaatog langit? Ang tubag ni Kristo, nag-ingon ang versikulo 20. But as to your question, you know what the 10 commandments say. Don't commit adultery, don't murder, don't steal, don't lie, honor your parents, and so on. Maunay tubag ni Ginoo sa pangutana, maayong magtutudlo unsay angay na kong buhaton aron ko makaadto sa ginharian sa langit. Ang tubag ni Kristo, mga higala, ingon siya nga nahibaw ka na kung unsay gisulti sa napulo kasugo. Ginanyan, hibaw ka na. Kanya kita sa nahibaw tag unsa ang 10 commandments. Kanya ningatag siya example, ingon siya nga dili ka manapaw, dili ka magbuno, di ka mangawat, di ka mamakak, tahura ang imong ginikanan, ug uban pa. So, pwede pasabot nga tumanon ang sugo usa na sa mga buhaton sa mga tao nga nagtuo kang Kristo, tuman sad ka sa sugo, mga higala, sa 10 commandments. O niya ikapat na sugo sa 10 commandments, ang adlaw mang ipapahulay sa baduman. Niya, so pakon pa na, o niya, ang Roman Catholic Church, Domingo man. Kamo nila huna-huna, ana. O niya, mukaon po sa babi. Isaiah 66, 15 at 17, nagsaad po, ang mukaos babi, sunugo sa imperno. O niya, Roman Catholic Church kahato. Muna atong pabalandungan higala. Kita nila magunahuna good. Ang gingon ni Ginoo ang makaadtos langit ang nagtuman, dili ang nagsupak. Ako ibalik ang panahon ni Brother Sao. Okay, daghang salamat Brother Levi. So dili pa nato tapuson magigsunan ni minsay napas niya si Brother Gina Jason Kaburnay. Mayong gabi mga kuya. Ako Katolik din ako dati pero wala gud ko'y nahibaw-an bisan sa napulo kasugo. Wala gud ko kabalo kung unsa ganing pasalamatan nako dako sa Ginoo na nagkailami sa akong partner karon na nakambert ko sa Seventh-day Adventist. Salamat good sa Ginoo. God is good all the time. Well, mga kaigsunan, walang tay igo nga panahon, so dili pa hingpit tapuson na itong programa na itong closing song. Mayon man ang ato nga closing prayer. Kay mga higala magampo kita, mahigugmaon og dalangpanan nga Dios. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong Ginoo. Panalangin ita na nagapaminaw, dadas kahayag sa kamaturan, og unya sa adlaw sa imong pagbalik. Daghan ang maandam paingon diha sa gingharian sa langit. Daghang salamat sa imong paghatag o pagtubag sa among mga pagampo, pagadawaton na mo kining tanan, tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong higalas kahanginan, Brother Isaw Bihito, Brother Libby Clavis, ug ninyong ubos ug gigalag igsoon, Brother June Bihito. Magaingon sa inyo maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with a truth, but it will never comfort you with a lie.